Ladagan din. Abi, dagan din. Hello mga people! Dito ako sa Balingwan kasi nag-upload ako ngayon sa Maya-Maya. Si AJ at saka si Marvin nandito kasi daw manligaw daw sila. May babae daw dito. Hinihintay nila. Naku, ginoo ko. Totoo hindi? Totoo. Agoy, ginoo ko. Pagani ni mga tuli ning agoy, ginoo ko in taon. In taon ni mga bata. Asa yung uyab? Tara. Eto, medyo malakas dito kasi 19% na siya. Ito 20% na Doon sa kanila kasi nililin loading. Kaya dito ako pumunta. Mabuti na lang at malakas. 23% na siya. Abang-abang kayo sa mga ganap ko dito. Ayan sila. Asa man mo? Naguwat. Asa man inyong uyab? Ito pala dito. Ha? Hala, ginoo ko ag panguyab na kaiji. Agoy, ginoo ko. O pagani siguro ni natuli ning bataa. Agoy, simbaloy. Ta, ali kay magkuan ta. Unsa gusto nyo? Mag-snack mo? Ha? Unsa? Pwede tapira. Walang pera. Ta, sa panaderya ta. Di mo? Ayaw mo kay agato ko sa 7-Eleven. Punta tayo sa 7-Eleven. Ali, EJ. Kay ang motor dyan lang kuan, dito lang ilagay kasi punta kami sa 7-Eleven. Tana, EJ. Ikaw. Sulod mo ha. Pag magsulod, pagkuha din mo kuan. Pag magkuha, bayaran ninyo. Sige na ba? Sige na. Agoy, ginuko ang dugay-dugay pag ini mga bataa. Ikaw, sige na Marvin. Laka na, EJ. Sige na, diha. Agkabuang maginis si EJ mo, mursa. Sige na. Sige, kawaw. Nga, tao man ka. Sa maday ka. Kanding. Sige na. Pag abot sa 7-Eleven, magsulod mo daw paghuman. Naay balot si Madam Ani Pinoy. Walay balot nga kuandam. Kanang 18 O, 18 eh. or 20. Walay 20. Walay 20. Lami tong 20 no kay nanay balhibo. Ay, malibo for kwan. O sige, 18 lang ako Adam. Tulo ka buok. Kay nay mga bata nga Ginoo ko nanguyab na kuno ni sila. Agoy. Oh. Agoy nanguyab na unya agoy Ginoo ko. Ang 7-Eleven to ara open siya 24 hours ni Dani Dam no? Oo, 24 hours. 24 hours buga Dani. Hantod mahurot. Oo. Saya, alas 10 makauli na. Ang lami sa balot kay ang suka. Tara. Sige. Dari na mo, ali na mo. Naday nang naibaso na ni para sa suka. Baso para sa suka. Nay bayad ang baso? Wala. Libre ra siya. O sige, kaon mo una ha. Nya ang terminal sa Balingwan hapit na mahuman. Kansa ka ni kuanda ni Dam? December 20? Hala, may yung tagmadayon no? So nindot na siya. Pero wala gyapon ni na label Dani ang kuanda. Okay ra. So hapit na ni siya ma-open ang terminal. Nya kanada na nga kuan. Magian na pud na diha. Sige, kaon. Pagkahuman bayari. Bayari. Asa imong uyab, EJ? Agoy, Ginoo ko. Pila ila nimo, EJ? Mana si Ate yo? Ha? Nada Ate bin. Na si Lini. Bitaw sila ni EJ, magkuha si EJ ni Lini. Unsa ni sa taas di ay Dam? Pinoy. Mao nang Pinoy, kani mo'y balot. May gabi Ilin. Kaon ka balot, sige pagbalot Lin. Ha? Sila, diri ra man ako na sila nakita. Naku na ila uyab, sunduon. Balot Lin, sige na ba? Di ka parihang oras mag-out mo? Neo say lagi alas 9 na ka no? Month end ninyo. Hagoy, Ginoo ko nga Marvin, mo ni hitsura sa agpanguyab. Hagoy. Balut.
Ang lami sa balot kanang hambog na ang balhibo. Mm. Kailangan mo, ma'am. Tag isa-isa rami. Dirira. Ano sa ko ibutang higawas ha? Tara, baso. Ato mi sa panaderia kay mag-inumig drinks. Hi! Nay mo litro, darling. Kasalo ba? Kasalo na lang, bi. Isa ka kasalo. Nay, baso, darling. Baso din ha. Baso. Upat ka baso, darling. Dani na lang. Dani ratalin, oh. Ha? Hoy, account mo pan. 5 kabok dana, darling. Pila tanan? Pwede i-charge sa barangay? O, bayari sa IG, bayari sa IG. Dara, darling. 70 mil, dara. Bayad na ko, ha. Ang di na ko ganahan sa bata kanang hilabtanon. Di jud ko ganahan ng mga bata nga hilabtanon. Kanang bata nga hilabtanon aglagot jud ko dana. Pag shout out sa imong uyab. Hala, wala uyab. Wala siya uyab, guys. O sige, shout out imo kagalingon. Bitaw di ami sa panaderia kay nagkaon mi sa balot nya nag-inom mi daning drinks nya nag order na lang pud sad ko dani kay para na ami timo-timoon nya ang kanang bata nga hilabtanon maglagot jud ko dana. Oh, kanang bata nga hilabtanon maglagot jud ko dana. Kinahanglan dili manghilabot. Kay bad raban na. Silini na assign diri sa Balingwan kay guba ang inyong internet dito no. Ang ilang gigamit dito kay Gumo nya kay nadaot man so diri siya nagpwesto sa Balingwan. Kamada Cooperative. A few moments later. Eto mga people, ang lakas-lakas ng ulan, so natanggong mi diri ni Lini. Nya, pagmutuhak ni karon, magpangas na dayon mi. Thank you so much di ay sa mga nagtanaw sa akong live sa Facebook page. Nagkusog hinuon ang ulan, imbis nga mulakaw na unta mi. Sao na lang ni. Hala, my gosh, my god. Diri ko nag-upload kay dito sa ilan nililin lagi loading man kaayo. Mao nang diri ko ni anha. Pero okay na, na-upload na. Nya imbis nga mo pauli nami, hagoy Ginoo ko kusog kaayo ang ulan mga bayot. Kung sao na lang. Hala. Mutuhak pa baka ni no? Di ara. Ang lakas ng ulan. Si Marvin ug si EJ asa na sad katulit? Wa sila sa unahan? Wala sila diha? Ang lakas ng ulan, grabe. Pero ang kaniya ko cellphone isulod ani nako sa U-box. Pero I'm sure tugnaw jud kaayo karon. Magkurog-kurog kita sa katugnaw lini. Ang imo cellphone aman. Isulod na lang na sa U-box din. Pangat na masuwa. Pagpangas man ko nya dito ra na ako ni ila antilinda siguro ibutang ang motor. Dito sa Kamada no. Iba na lang nila ako telepon. Ato na lang andi di, dani na ko ibutang di. Kana mga papel-papel dana na Kay para dato na ko sa U-box ibutang.
Kani di. Kana dana unsa man dana? Wala na. May kuan passbook. Kana mga passbook kay basig mabasa na ba mga kuan. Kay kani nga uwan inday-inday ni siya nga ulan. Di na ni siya ingon nga muhunong pania. Maunang mupauli na ta kana kay basig mabasa na ah. Kato unsa pa man na kanang mga basa diha? Ha? Kani anak ka na. Kana imong mga milyones. Wala na? Huwag sulod di ay. So, ang uwan kay murag burikat. Tanaw ra gud oh. Niundang na sad. Unsa? Ikaw kay bata ka pa, nagbasa-basa ka diha, mahilantan ka. Agoy. Aman si EJ. Oh, di ara. Hala naghunong-hunong ng ulan, so karon isulod na ko ni Sayubax ang akong kuan, cellphone and mga paraphernalia naradani. So babay na sa inyong tanan. Paingon nami sa bukid. A few moments later. Here na mi. Diri ra na ko ni siya ibilin. Nya silini to asilini dadto. Ablihi Marvin. Rebel ang atuay lato miloy. Ano man Marvin? Di ara. Ay isulod sa EJD. Ini bata. Ito. Di. Ang inyo EJ dili niyo ibilin din eh? Oh. Dana ra EJ. Diri ra nako ni siya ibilin. Dana ra EJ. Diyan day sa di kay ato ilak di. Takulak di. Di ako ra. Ay ang inyo EJ dalo ninyo? Hindi. Diri ra ibilin? Dito ra miloy. Ha? Diara diri ra nako gibilin. Kay para ugma di na sad ko ingon nga magbaklaya pa jud paingon dito sa balay. Ang ila ni EJ agdalhon ra niya. Dito ra ilaing kumiloy ibilin. Oo. Sige na, ilak na Marvin. Agbaklay rami lini. Ay agsakay kalen. Ayaw pagsakay gyud. Oh, naa dani. Nabasa na yung bubag? Wala. Gikuan ni mo. Wala ko kuan. May kuan sa Marvin. Sa pa. Oo, ay dito pagit sa Balingwan. Kusog kayo. Kusog kay dito man. Oo. Dugay naman kay nagundang. Kuan sa nako. Nagsimunong na lang mi. Nagtuhak naman to ah. Nga pagtuhak nagbalik og uwan kusog kayo na nagpa. Kuan na lang mi. Padayon na lang kinabasa naman. Nalak na siya. Okay. Oh, nalak na auntie. Nya aglahos mi auntie ha. Basa po kay Silini oh. Ari na mi ante. Dito na. Gihak way danlog nila no. Grabe kay si EJ magpadagan sa danlog. Paingon nami sa payag, ay paingon nami sa balay. Basa kaayo ko, di araw. Super basa. Na, may lang. Ako di ko pasalig kung kuan. Ana ang agsakay ko sa ilaha katong niagi.
Bagid ag ignon ginako nga asa ka bag agi-agi. Wagi katapusan ni atong ulan diri ba. Okay ra dani di man kayo dito sa init kay. Nagbuwan naman ni Aa. Tagalan kita kay. Lagi. Grabe ning ulan karon diri sa tuwa ba. Unsa hinungdan sa sunog di ay? Grabe arang luaga kay no. Laluoy kaayo. Grabe kayo eh. Naay nangamatay kunulin. Wala ko kakuan sa balita man. Sa TikTok ra nako nakita kaganiha nga naay sunog sa pusok. Ingko hala. Ang video ginuo ko arang luaga kaayo. Grabe da. Kusog siguro sad kayong init dito. Kusog kayong init. Inita pud sad siguro dito. Ha? Diri ra pagaba gid oy kining uwan oy. Natanawa tong tiil di kahit sura kay uwan lapok. Asa magpaingon? Pangiwag langgam. Agoy pangiwag ni mga uklo ninggi. Ngano naabot man ka diri Marvin to na may inyong balay dito? Ha? Agoy ginoo ko pangiwag. Ay uban ko iji mangiwag. Ako'y tira dayon ha. Agdapaw-dapaw ka man lang sa imong kutis. Dapaw-dapaw sa mong mata. Agay gikulirog na. Wa na. Ay, ginoo ko bayot. Kini atong agianan dani. La dagan lin. Abi, dagan lin. Iji patyon tagi ka iji gilabay nimong talaw ha. Karon ka lang. Agpas lin. Gana bagi pang karon lang gid mo bantay lang gid mo nako lagi ba. Ang isa ra lagi siya nagsiga. Na nasa ning koragi oh. Ang isa ra nagsiga. Sayang kaayo. Duha man akong gibutang dana. Daot di ang isa. Nag-apas na. Naari na kulin. Wa gid nagsiga ang isa di ay gid. Akong gikuan ganin ang isa. Labi ni kawakwak ni mga gi. Hala pagsali mo kong kuan diha kay para ma. Dahil mga kuragi gido. Atong itchik. Wa gid daot gid ay siya. Why choice? Daot siya guys. Digid siya musiga. Ako na siyang gikuan sa init kaganiha jud. Na digid siya musiga. Ako na siyang tan-awon kung unsan no. Nansa ka niya no? Di siya musiga sayang kaayo. Ang isa okay nun siya. Ang isa. Sayang nindot unta siya og kuan. Daw kana kagabi wala pud na nagpadayon og siga. Kuwang siya sa init. Ang kani wala jud choice. Nindot unta siya og kuan. Wala siya ni siga guys. Sayang. Kana ang isa sa ubos. Tangtangon ka ito natong kuano. Katong dito. Tangtangon nato. Kaya di naman dito siya masiga. Tanaw nato ng wire. Di. Nindot nito siya. Diba? Nindot jay. Di ara. Basa kaayo mga ses. Pag abot diri, wala nag-ulan. Dito ra di ay ang ulan sa Balingwan. Taligsik ra ang diri sa bukid. Eto guys, thank you so much sa inyong tanan. Bye bye.